good morning, madung adlaw, madung gabi. Kaya nakusbay sang igsoon sa katipunan kay gapon insap siya nga panganiin ko danis ila kay mo lagi adlaw sang bana karon ika-50. Nija, happy birthday Aurelio Gara. Nija, birthday kay po sa among pinamanghuran nga laki. Tuas Manila ika-30. Nija, Dudo, happy birthday do. Amping diha kanunay do. Kita lang ta sunod buwan ug makadason mo bakasyon. Na ako dali sa imong ate Esther ya. Ilang mansyon na. Buhat ta sister. Adira. Dira ginagas gangson dia. Nagkaroon ni si Zakay. Ay do, happy birthday. Happy birthday kuno do. Kay na sila gipang ang karon lagi mga manunungay klo mo naman na nagdakit-dakit. Diyan alam pangyayari kay magbiko kuno ko. Diyan na kuno pa ilang gamay litson. Kay mo malagi ka 50, patutuo ni ka 50 na ikuan. Na kunoy isa lang mga karaan ug mag 50 na at kunoy na golden naturon mo mas ron. Mo nang masig matinga mo akura. Kay sila mga kegsunan birthday mas mo pagumangkon pud gahapon aw apo di ay tuwasag na o pamakauli. Na gabagjo hangin. Hangin bo nga mo din dengan magsigmong hangin. Nda kita laman taon da kay one magkudkud na ko kay tabangan ning dali kay nagkaroon lagi na sila kay pang sipon mo naman rin uso sipon og kuan ini na mag-covid uso na bitaw ni ron lasang luwaraha ang manunuay covid na nagsikit-sakit na mo nilang bay. Ug si Kuan di ay mangkanuran ni Michael. Naragi nung Michael. Makita ni mo baboy si mo mga gilitson. Sunono dadto hang video makita ra ka man ang kakel, amping hakel. Amping kanunay diha, bingaw na minimo kel. Katudeng mga malumong kasing-kasing. Salamat po ninyo. Kay gapon nakaratan ko pag-abot ni upaw ako kay baog kanang maabot di ay galingod-lingkod po ko dito sa kanan ay among signalan tos dapit sa center tingnan mo kung diya naman siya unja ag sialong po di mulakaw sa kuray kay natukos uban ko kang kuroy tingnan mo kung lakaw pagkatagtad siya naman gisakdan ng upaw nakaratan lagi ko. Pasalamat lamang ko kung nakauli siya makatapok-tapok po mi. Katapok mi ang mga sakop. Katong nagpa-ludos siyang paguli kay bawa ko kay kinsa. Ngazo ko daghang salamat hinat mo ta grasya magapaw-apaw sa imong panagdanan sa imong kabuutan sa imong malumong kasing-kasing daghang salamat ninyo. Kinsa manggaling mo di mo paminsun kinsa mo katulad subaybay sa imong video nga mga malumong kasing-kasing. Hinaton ta ang Ginoo magabanjo kanunay sa tanang oras, tanang minuto, sa tanang adlaw, sa tibok tuig, sa tibok imong kinabuhi. Daghang salamat sa imong kabuutan ug kinsa manggaling ka. Kita laman taon sa kay kuan lagi. Nakoy buhaton dani. Ako rasa kay wa masupaw mo ban kay gikapoy basigon sa amuan hito. Kay handaan kuno panihapon man tidang ka 50 edad. Sa banasang manghod si Aurelio Gara. Happy birthday bata, God bless. Amping kanunay kay himotong manunay COVID lagi na nakita lamang taon sa mga igsoon nga makaabot dari unsa. A few moments later. Gizang litson nun dako naman din igsoon man is tuas bay malitson pang dako naman 70 kilos ni 50 kapin kanin po sa igsoon nito sa amo na idininggay isang birthday isang ika-50 ni Aurelio Gara 50 pa din siya? 50 kaya mo nang manghod sister 40 pa lang kapin hindi pala ito niya di ay di mo galitson po mo wa galitson dalit no baboy mo ni isang tagalitson nagasa mo kanina mo
40 ka pin bata des ngagi karon 50 na mo na si Litson mo ni na. Si Esther pod sunod Marso 8 50 na pod to. Nakarat kag 50 pa. 50 plus bata. Diyan mo great ko kuan birthday po dun sang Manghod tos Manila kadudo. Ika 30 oh. Pinabay na di dudo. Ka 30 po to ang Manghod tos Manila. Among kamuhurang laki. Dengan sa bata. Analit sunon, mo analit sunon pero ang handaan na lang din ni hapon, panyapon ko no. A few moments later. Magbit ko man lagi ko diya, magbunot ko 5 ka buok. 5 ka lubi ang puntan. Lahat ito ang hindangan eh. Aduh. Tengah doi. Yawon muna doi. Yawon. Iyaw yun ng pabo. Iyaw magyaw kung silang pabo. Napag-Litson. Vlog mo eh? Vlog. Saan itong pabuhagi kan? Oh. Bunggal bilang birthday kaya napag-ipabo ko no. Kapag mo daga uban. Tapos sulit-sulit 5 kabuok. A few moments later. Salamat kay Day-Day. Kaya yung mga dong. Day sab na good. Dito kumautas dani good. Lalo itong 5 kabuok. Damay ng voluntaryo. Ter! Yatag mga hanin mong bilit ha. Ano sa doy? Ano sa dong? Dia taga kuan gwapo ra ning bata. Ang salamatan jud kay ning sab sa good na. Di ko mautas og ginugod. Magtunga naman mi kay 5 man ka buok, tagluhag pikas mi. Voluntaryo man siya. Salamat ka Luz ning voluntaryo good. Ha? A few moments later. Kaya birthday boy og isang mama dira. Raquel. Nakita mo mo yung sa to siya mo yun. Nagkaan na magbiko, taghuat. Ang tagsa-tagsa ka presensya diha sa presensya sa Ginoo, sa ngalan samahan, sa anak, sa Dios, Espiritu Santo. Amen. Ama na mga langit noon, akong pasalamat ng takla sa kapunon. Ining pagsaulog na mo sa ika 50 tubig na sumaran sa adaw-tawan sa Pagsuon si Aurelio. Salamat amahan sa mga kayuhan ng mga gihatag kaniya sa iyang pamilya, kabaskog sa lawas o sa mga bunda nga pinagipabot kanila. Kaya salamat Ginoo ulit ngayunan nga kami magtatapok diha sa imong panalangin. Ginoo, wala kami mahimo kung dili ka mag-uban ka na mo. Busay, padala imong walang espiritu nga bisan kami magkasaulog sa iyang kadlawan karong hapuna ang imong presensya nasa mong taliwala. Ginoo, salamat sa mga kamot nga nag-andam dinhi mga pagkaon nga saluhan karon. Kumuha kini nga makanunayon kanila, magkabaskog sa matag usa ka namo, maghatag kabusganan sa matag usa ka lawas. Ginoo, ipalayo kami sa mga kadautan sa tanang panahon. Ang imuhang kaayo sa mong kinabuhi, mo'y kanunay amo ang matagamtaman. Yan tanang di mo ang gipangayo, pasalamatan, diya sa bulan ngalan ni Jesus, nga mong Ginoo panuluwas, hangtod sa kahangturan. Amen. Samahan pa.
Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Yay! Happy birthday! Magpadayo na mo kami na sa bukuyo. Nagano pa kami yung mga yung panglawas sa mga katuigan nga moagi. Salamat Lord. Salamat. Happy birthday! Happy birthday! Ay, bilang ito. Ay, bilang mo. Yun na lang. Wala pa naman tayo luto. Wait, sa atong asawa eh. Ikaw. Okay. Anak, sunod. Una sa tanan, salamat sa Ginoo. Ay, bilang ito. Unta. Hindi na nakatuig. Nautol ka rin ang mga imo pang tagaan siyempre. Mayong banglawas o kas pa nga kinabuhi o nato sa among mga anak. Labi naman ni Michael, bisag wa sa dami karon. Kaya salamat sa imong effort nga. Gihatag yung namo. Salamat o. Atong tanan. Daghang salamat og labi na sa naglihok. Salamat. Happy birthday. Doy ko na, Doy. West, Doy. Salamat sa mga kuhan ay i-support sa birthday sa akong pamanaw. Inaot ko nga nagkanto sa taas pa nga kinabuhi. Amen. Kanang inaot ko nga malipayan niya po ganun ay bisag na yung mga problema. Salamat sa tanan, salamat sa atin. Ala, Inday. Merry Grace. La, Merry Grace. La. Mahal. Barangay. Happy 50th birthday pa. Kuan. Good health Ranza. Kuan. Magpabiling lead on atong family despite sa mga problems. Mara. Thank you. Daniel. Ijaan sa pikas o dapat iksuon eh. Oy, dyan. Medyo na ko sa ulo pa eh. Ijaan sa pikas, be. Huwag dyan sa pikas. Nangadila na. Naan pa rin niya? Na? Ijaan din na. Son. Hatag sa pa rin, Mare. Hatag sa office sa para rin. Maribat na, Mare. Naam. Nari mo na. Sige na, Paul. Okay. Dila. Awang giriyan. Minilak na. Napanion ko, hindi ako mani kay may nagdupo daw malawan sa ng birthday na asan sila. Sa kay birthday masang isuon, napunta nga nagaan pa siya o taas na kinabuhi. Ida ni Jarong 50. Mo dagan pagpila ka katuigan nga siya. Nag-aagabas sa Ginoo si Aurelio Gara. Di na naman kumuta ang istorya kay nagsakit tagang lubhan. Nalagyan sa sinulos, Diwas? Kato pa, buwa pa rito. Nalagyan ba? Hindi na kutaman. O sa may motor ni Kwanta, riba na to sa. Mata. Salamat. Salamat. Ako, Thank you. Ako din, ako. Yay, happy Salamat sa tanan. birthday. Birthday pa.
Oo, ano kayo mahatag niya, oh. Tara na ulit. Birthday mo, celebran kay Lam. Ikaw ano pa? Birthday. Oh. Ilag lang lechon, tap na. Hola! Agsos! Tara. Oh yeah, bebe. Hoy, nang nini! Nang! Nang ni! Nurwes! Galak man ka. Dami ni Grace, may nawahi. Diyan, salamat tayo. Kay magbabay na mi, kay muli na ko. Uli na ko, babay na. Bye-bye. Salamat sa nag-birthday.